ka din sa itlog, Sa pilit. itlog, kapilit. Di akong hadlok. Sige. Wala ay. Magbira. Wala, okay. Ala na. Okay. Okay na. Gawas na ta karon be. Magawas na ta karon. Gloves gang be. Kaya basig ma... Pila ni siya ka days bago makakita? Bulan pa niya ay. Ay bulan pa din eh. Makadungog lang ka be. Dili pa din kakita jud. Tanaw lay ka diri sa camera lagi be. Ha? Tanaw lay ka diri. Ikaw. Tanaw lay ka diri lagi. Hello guys, daw. Ang kamot. Tanaw lay ka diri. Bulo butangan ni gloves ang kamo to. Gani, masama dyan na yung naw. Gloves na be, gloves. Ay sige hilak na yun. Ah, wala ay. Kaluan siguro ba? Boxer, manggod niya mong baby good. Pwede na ilang ang aircon, be. Ah, wala na, okay na. DDS lang be. DDS lang. Yan na lang. Ako na. Ang tigat ang hitlak. Asa din ang hiplak niya? Uni ang kuan, diri agi ang tambal. Tanggal sabi. Kaya sa na butang kay. Pag matanggal ni, pangitaan na sad niglaing ugat para ikuanan. Para butangan na pud ani. Sakit na pud kaayo. Muna dili ni mo kuanon ha. Bibi ha. Dili ano i-ana ha para dili matanggal ang hiplak ha. Paminaw, drabe. Dili magpinabadlungon. Dili magbadlong-badlong ha. Paminaw ka ha. Da. Dili maghilak ka. Di paningot gud ang mami oh. Didi na. Upas pa nito plaster be para Didi na, didi. Kuan ni siya, ako aning gi pump ganina. Imuha ng gatas jud. Yes, it's Oh, my sige. breast. Sige, milk. padidi ha. Didi na. Dali na, ito na. Mas makuan mo gud niya. Pag gutom na kaayo, ingani na lang mi, magpump si Mami daan. Uy, may performance si Daddy Bay. Sayo ako dere. May performance man. Di pa kita dino. Hindi mo siya kasi mo ka nagkalumang ka. Pero ano ka mga bibino, maminaw ra mga pastoryahan no. Hindi no. Dili makapabadlong no. Kuyog pantalaang sunod. Pagpaila daw, kinsa ka. Ako dahil si Marque, mudagan ko si Boss Bior. Singot kay Mami, bisag naka-aircon, kay wala kasabot sa gibati. Kasabot ba? Saan mo na ko ni? Hindi ako po si daddy ni mo, kay mahadlok. Si Madlock. Wala pa mong pagkabalon sa kayo ibuhaton pero ang manay praktisan dyan. Ano sa dinahan? Inga na din magpa-burp. Ang kalo niya asa man? Wala pa siya panagkaroon. Kadaog na ganit siyang oops, nitingog na. ito. O mo, na kailangan dyan sa mag-burp day. Kadahuman ka. Magdidi kay mga kuanong No, kuanong no, no. gatas. No. Nag-burp na na. Kilay. Nag-burp na na. Ano? Naka-burp na. Dapat ma-burpon dyan ah. Ayaw kisi sa Tulog. Ayaw kisi, bisag kung sa cute dapat dili dyan ni kisa niyang baba oh. Gilayo ganin ako kung nang Oh, natulog na siya. Anaan dyan na siya. Tigunit-gunit lang dyan ganahan. Paningot na ang first time, ma'am. Paningot na. I-adjust, istugay na ako kung naungo kay kuan singot kay ko. Trapuhan na to na yung mga singot. Asa may pantrapuhan eh? Dali na lang. Trapuhan na to ang first time, ma'am. Kaya paningot ang first time. Basig matulo-tuloan si baby. Tanaw sa ko ah. Tanaw si mami, be. O, akong gitrapuhan, be. Tanaw, be. Sweet kayo may ginawa. Gitrapuhan na to niyang mami. Kaya basig magtulo-tulo. Masulod sa baba ni baby. Loy kayo. Abi pa, magtuo siya gatas ba? Oo. Baby. Be. Tulog sa kabiha kay manguli taon niya ha. Ano din yung ulo? Tulog sa kaha kay manguli taon niya ha. Manguli taon niya ha. Kilay. Ha, tulog ka kay manguli ta. Anak Jo, dili lang mo hilak ba? Kay para dili man mag-cry na si baby na no. Tulog lang man na siya. Kana. Lo. Kisa nang ginatanaw dra. Ganina ra daw siya sigtatog. Mata-mata lang sa daw siya. Kisa mo gitanaw dra. Bakit ka tumitingin dito? Wala tanaw siya diri oh.
Bata pa ikaw, nagdala-dila na ka. Bata pa, nagdala-dila na. Oo, good shit. Tingnan, good shit. Katawa siya pa yung good shit to. So karon guys, mga gawas na may kay pwede na daw iuli si baby. Dito na lang mi sa balay magtiwas og atiman ani. Dito na jud makita kung unsay mga skills na mo ani nga mangihi malibang sa ano mo pag ano ba atiman nga ina fastest way ba. Fastest son in the world. Ilis na yun og kuan pampers, mga sanina dira. Pantay, bitaw ka? Naman si mami nang so. Mami bahala dira dapat mas hands-on man jud ang mama na jud. Tanos na po. Hands-on man jud dapat ang mama. Yes po. Okay guys, ready na may mga uli. Let's go!